O guys, abot na jud ko sa among kaumahan, da nagahong bana, nagdaro na guys para among tamnan og mais, kamote og balanghoy. Karong adlaw guys, maggandas ko nya akong itanom, mao ni iyang gihinlo karon. Kay tudlingan po niya og mahuman. Ay pugsa na mo og mais, lapatan og balanghoy. Jaag kamote aras babaw guys, mao ni amo ang area guys, nga amo ang ugmaron karong adlaw. Kay ugma pohon espiras sa Santissima Trinidad, wala na trabaho guys. Mao nga kami karon magtanom dumiron guys og lagot mon para sa among mga anak nga naay maaanag, naay matilaog, na apoy makaon nga balanghoy ug kamote ug napumakay sa og mga kaigsuonan guys nga pa makahatag po ko nila kung naihatag sa Ginoong grasya. Kay ako guys, kung naay ako amang hatag ko guys sa mga kaigsuonan, labi na gyud sa akong mga anak mo suporta namo guys sa amo ang financial sa amo ang kinabuhi sa kami karong magtiayon. Salamat ko guys sa akong mga anak nga naa sila mo suporta ka namo kung unsay amo mohatag gyud sila na ilahang grasyang ihatag nimo guys. Daghan kayong salamat guys. Mao ning among area nga amo karong ugmaron, among kabasakan guys. Di makita ang uban guys nga amo na pong pagadarohon para tamnan na pong humay. Mao ni ang among dakong tabang sa among kinabuhi guys. Dakong tabang sa among pagpa-eskwela sa among anak kining among toro nga kabaw nga daghanan ni siyag sa milya. Ikaloyan ginis Ginoo guys, gitagaan og mayong panglawas kabaskog. Daghanang mamalitay may hangyo nga paliton, wa gyud na mo ibaligya kay mao gini kaabag sa among pagpanguma kining amo ang kabaw karon. Kay magbarsa in taon mig tubig guys, kay amo ang tabay. Hubas nag among tabay guys. Nga mao nga magbarsa mi adtos layo. Nga tabay na pod namo adtos dool sa amo ang kabasakan. Salamat Lord sa imong gihatag kanamo ning sayong kabuntagon sa among kabaskog sa among panglawas ug kadasig, labi na sa imong pag-uban kanamo sa tanang panahon, oras o minuto, adlaw o gabi nga naa ka kanunay